good morning. Welcome back to my YouTube channel. Karon guys is mudong mi karon sa buoy kay birthday sa among Mama Dear. Si Mama Dear ay napakaliksi. Tingnan nyo ang saya nila. So birthday sa among mama ron, sila senior citizen na siya. Senior citizen na mas mama de? Di pa dahil joke, sorry ma. Dili pa senior citizen ang mama. Kuan pa siya 50 54 53 53 na si mama guys. So birthday niya karon and ang surprise niya kay walay handa. Surprise. Mami kay bawo ko kasi tayo mabuno ang mga kaigsuunan ni mo dito sa gawas sa nasod char. So, tanawon i-update lang muna mo guys kung ano sa mga pangitabo sa birthday sa among mama. O dahil si Ade, hinuktok pa na siya kay wala pa nag-sink-in siya una-una. Kung siya yung unahon ang birthday ba ang module. Bitaw. Ang mga bata dara guys, busy sila tanaw sa salida nga tumanjere kay lagi na naman lagi tayo satellite. Char. Tanaol. Nana naman tayo satellite. Nya mo nang nanay salida nga tumanjere. Dara si Jared. Hi Jared. Hi. Na ikaw be? Bait kay si Jared. So, ay update lang muna mo guys kung maabot namin dito o kung naunsa na ang pakitabo sa birthday ni mama. Basta kami, maadto namin, iguon namin sa usa ka motor. Kaya kabuk, ako, isa, duha, tulo, upat, si Maika, lima, si Juda, o ikaunom si Milyang. Tanaan to kung maigot. Muna kitawag og siksikan challenge. See you later guys. So padong nami guys, nya kami na lang unahon na lang may hatag ni Milyang kay di mi ka ego basin dakon mig pulis. Overloaded ba? Mama. So mato nami. Uy sila ade, second batch na sila. Second batch. Kami ang priority char. Sara, di mo naman nagikuan ang So, mauna na guys, nakay ng mga bata sa motor kay ready nimi para mularga. Kami sa una, ako ug ang tulo ka bata, ihatod unang Milyang niya. Balikon ba si Ade og si Ade raday. So, i-update pa muna ko guys. Mura kaigo ra pud tadi. Ade ra bilin. Hi guys! Nanami diri sa balay, nakabot nami diri sa buoy, and dara among mama nga birthday. Happy! Happy Valentine's Day! Happy New Year and Christmas and everything. So, mo na inaong sa 53 guys. Mag-stay. Mag-make up ako na siya guys, hindi niya madawat kaya nga na yung na. So mo na ang kuan na mong mama guys na. Kita gibigonda, dili na ibig. Wow! Million na. Wala si Dandan guys. Na si Jisra. Hi Jisra. Hi. So after now. So pagkakaroon wala pag yun iabuno, wala pa yung chat, wala pa yung text. Mananay may text mo pa. Kanay may text mo. Nanay tawag. Kita man. Nana ko ni may tawag pero wala pa ni abuno. So amo lang tanawon amo lang i-update. Ano man ade? I-update ra mo na mo inya guys kung naga ni handa si mama o namo. Ano ba sa ade og kuan kanang Ana, Zainab. So, bye-bye, Shra. Bye-bye. Bye. So guys, niabot na si Papa. Unya sa dinli ang iyang ulo nasamad sa tiles nga iyang gilukdo. Naglukdo sa tiles sa kabuok. Unya kalit lang nga nabuak mo nang nasamad ang iyang ulo. Nga nagisi ang iyang ulo. Unya daghan kay duguan na. Ginluan na namugikan og dextrose. Kay para mawa ang mga dugo kapag di mo gahi siyang buhok. Diya ka nang gibutang na ho amok sa sili na siya kay para
kanang kuan maayon na isang samad nya before na ko gibutangan kamo silin guys gibutangan po na namo og duga sa pangjawan kay lagi ang pangjawan ko no makaayo ko no pud mga samad so mao na ako nang ginan akong papa nga mag-helmet na sa sunod kay para di na siya masamad og mga unsa sa iyang ulo nara o yung samad mao na yung samad guys Quaker lang, quaker lang. Quaker lang, quaker. Papa is one. She have Absent na ka pa, kaya nakasamad. Wala kita ikaw, mama ka ng tambun. birthday mama happy birthday mama happy birthday happy birthday so mo na handa sa birthday na mama guys o isda sanen amazing papa og lechon manok cha sana all iba ta lechon manok so na mi guys. So guys, dami karon sa gawas kay walay signal ang globe dito sa sulod sa bahay. So ari mi sa gawas nagpa-signal. Ari mi sa mong tambayanan da sila mama. Oh, si mi amor. Wow! So against the light man. Wala man ako siga agad oh. Na sila oh, karang puti sila. So nami dire kaya ang wifi guys akong ibutang dire sa Alugbate. Tara. Na anang gaitom. Nakita na niyo katong gaitom mo to siya. Abot kami dire ayuda basta na mo abot. So, update naman ako guys kung nay ayuda nga maabotin niya. So manod na meron taod-taod kay hanginan ha. Kanaman yung mga dahon na nang lihok. Hangin na kayo. Nanood na sila mama. So, mama og Jadi. Kami na lang ni Jared. Hangin na. Nangipas sa mga bata. Hoy, Jude, Maika! Uli na! So, ano na? Sud na ta. Hala! Susog na kayo! Sige, abo kayo. Tayo dito sa gawas. Kuan kanang basa maghangin-hangin dire kusog di kayo kay atbang magud sa dagat pangpang magud niya mong lugar mo nang hangin kayo. So, manood na ba ta? Manood na ba ta? Narang mga dahon na tanawa oh. Na. Jared do. Lamia sa hangin ay. Lamig kayong hangin. Manood nami. Why signal sa sulod? Why signal ang sulod? Kay gipalad sa hangin. Hindi pa yun. Hi! Pero lami siya nga paghangin. Habog lang lagi. Tanaw ang mga dahon. As in, nga oh. Manood na taoy. So guys, nakatog na lang me. Nya ni mata na lang me. Wapag yung hapong ayuda. Ni ba kapag may dinas nagawas. Ibulan na siya. Hinuwat sa ayang ayuda. Wapag yun iabot. Walang asahan. Oy, ayuda! Saraman ka! Papanak ko. Kapanak ko siya tungkol siyang buhok. Hindi siya maligo guys. Ay, yung buhok, tanaw yung buhok ko. Char! Tanawon. Nakaulit na lang si Papa. Hapon na lang. Nakabili na lang siya. Ugma na ako pa ayuda. Chat si Viva. Hi, ayuda, where are you? Come now. So guys, ako'y surprise ninyo na iniabot nga ayuda. Tantananan! Jollibee! Bayabas! Gikan sa Jollibee. So, mga first ayuda ni mama karon. Ari dahil, kaduhang ayuda na kay ang unang ayuda, gipatan siya ni Pataw. Lechon manok! Lechon manok, kaduha, kanang bayabas from Jollibee. O, diba? Branded. Ano yung kasultin mo, ma? Bayabas. So, basin unya na pilain. So, ito na nga. So, I'm so sad. There's no more.
tawag sa ako isuon nga taga Buenos Aires. Then Abi pala tinuod. and suddenly ingon siya nga di siya makauli karon kay walay biyahe ang airplane. So da naghila kag isa oh. So walay ayuda na tong ipaabot guys. So ang ending ani manood tag balay magsudan tag inon-on. Bitaw sa sudanon man. Alagi isda ang sudan ron. So okay ra na. So mo to wala na tay kanang huwaton pa kanang may kakay lang taga-tuwa. Okay ra walay handa. Okay ra walay handa man. Ay, gundi nga. Naara naman tag wala. Ang importante kay naay maayong panlawas o kuan. Naay luto. Kay na oy buyo na sumama. Okay ra na ay. Aga ko daghan kayo gyud. Ako gani po, wag gani ko handa, gihandaan ako lakas pura. Dili man nga na, dili man tanang panahon god na ay kahanda. Na timingan lang enjoy na yung na ay kahanda. Timingan pug ka mama nga wala ay kahanda. So mao ra gud pud to, okay ra gud pud na kay ang importante lagi himsog ang kinabuhi na to. So mao ra to guys, ang vlog nako karong adlaw kay abi kung napay ayuda nga mabot so wala ra man. So ani ra tama na nga tong vlog karon guys. Mao tay birthday happening sa birthday ni mama. Alingog-ngog na ri aliwaros sa mga bata, alingog-ngog sig panghilak. So mao to guys, mo ariba nami, maari nami. So salamat sa inyong pagtanaw ani nga vlog and see you on our next vlog. Bye.